Kanano? Kailan din namin eh? Kailan din no? Wangkay dagin eh. Wangkay dagi ah? Wangkay di ka na? Sumnasum kang na ba kayo Marilyn eh? Namani kayo Marilyn eh? High school tambada kang narak pa ne. Icham-cham na sumwari sana ba ne? Hay naron thoktra. Kanano ba nang bu? Matung da ne phone chaka tor kan ko. Ay ni hing mingay da ne. Nang na yums da nang nakhato ba yaroy. Sagay gi mai su yeng da ba. Nasatu yeng de. Nupi yang ang lai ba nang na. Pakhang sa da nang na tawning ba taw ba yabro. Loi ka se. Nang na ibun nung tigi phone taw da na. Senay se kay gino. Ha? Mama mi kok samna da ba wahang na mama. Yu thaksela ga nung tigi hangi se kay gino.